Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kiniyo sa kababae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo, nagdasingan nga Tricia. Recorded by X Thunder Gaming. Nak, ahin si Papa nimo. Nilakaw, ma. Nangita og kwarta para tambal nimo. Ganina raman tong nilakaw. Oh, si Papa na siguro ron, ma. Nak, dira ang kwarta. Pamalitan na yun ang tambal ni mama ni mo. Dali. Pa, kada ko gud ani pa. Diin man ka ani. Ayaw na lang pangutan, ha? Pagdali. Pangano man ka? Kano mo na makagigukod? Basta, nak. Oh, Bisag unsay mahita mo. Mahal kayo tamo, ha? Ay, pagpakaayo na. Sige, andun ako. paasa man ka? Pa! Ayos papa ni mo. Uwa ko kahibaw, sir. Ingna siya. Nga na nangita niya. Kay kundi siya pakita, siguro na ko ga ako si Pepos. Unsa? Unsa nak, mamahawa ta din hinga naman. Mangita ta og lugar nga mingaw, ma. Kanang peaceful aron dali kang maayo. Nak, ngano ka? Nabarag manggod ka. Wara ma, wara. Sige na, mata na. Sigurado kang anhitan mo, Puyo. Layo mo ni si mong trabahoan. Okay, Rama. Mangita na kog laing trabaho. Excuse, ama, ha? Hello, Jerwin? Now, asa man mo? Anong wa may tawag din sa inyo? Sorry, Jerwin, pero nagpalayo na mi. Og buwag na ta. Unsa? Nga naman. Gusto na ko mangita og laing trabaho din, Og mangita kog lalaki nga makahawas na muskalisod. Nahibaw ko nga wa kay matabang namo. Maong palihog lang kalimtin ako. Jerwin, pasaylo ako. Pero dili ka pwedeng maamong sa akong problema. Kaduo ko. Naunsa man ko. Dili ka ako maptos. Positive. Maptos gid ko. Ginoo ko dili pwede. Nak, ayaw kaguol. Blessing na ang bata. Pero ma, dili pa pwede karon. Dili pa na ko kaya. Makaya ra lagi na nimo. Abi nimo, sa dihang na mabdos ko nimo, kaming duha ni Papa nimo maoyway trabaho. Dako kayo ang among problema atong higayuna. Pero nak, ikaw maoy naghatag namo og kusog. Pareho ming naning kamot ni Papa nimo. Maong nakaingon mi nga ikaw mo'y naghatag og swerte namo. Ma, Dili man tuod ta dato. Pero malipayon ta. Og mao ni importante sa usa ka pamilya.
Gusto na ko mo trabaho sa syudad. Mas maayo dito kay dako ang income. Sige nak, ibilin lang ang bata na ako. Salamat, ma. Next applicant? Ako, ma'am. Sige, soda ma'am. Good morning, sir. Oh. Jerwin? Tricia? Recorded by X Thunder Gaming. Sorry. Mangita na lang ko glaing. No. You're hired. Unsa? Nagkilala kag trabaho, di ba? O nga po, tabangan ta ka. Dawat ta ka. Oy, girl. Grabe ka makadagtrabaho. Oy, asa man ka? Nakay anak gibuhi? Anak good town. Anya? Ganun di mga mapahuway panagsa. Ay, uba na mo. Mag-barm ning tanan unyang gabi eh. Kuan, gusto kong mupahuway good. Pahuway ko taon. Oy, nagwit kaya na pahuway. Oy, sige na. Sige, good. Mayo kay niuban karon. Gusto lang sa kumalingaw. Mayo kay musugot ra day ang imong bana. Aw, bana na ba? Single pa magkasi mong resume. Bana na ang akong tratar niya kay nag-ipo naman mi. Aw. Ngano nagtrabaho pa man ka? For sure, dato na imong bana. Kay mo biya na ipangita nimo, di ba? Jerwin, mahimo ba? Sir Jerwin. O di ay. Sir Jerwin. Hello, ma? Nak si Dodong. Gidana mo sa ospital kay taas kayong hilanat. Unsa? Wa pa may diagnosis sa imong anak, ma'am. Mao nga kinahanglan nga mo undergo na siya og lab test aron mahibawan nato. Sige, Dok. Buhata tanan ninyong mahimo, Dok. Pero since private man nga hospital kining inyong gidad-an, pag-expect na lang yun nga dako-dako mo mabayran. Kinuo ko. Diyos ko, asa magkukwartaan ni? Kung anhira ko sa ospital, magbantay ni Dodong. Dili ko makakita og kwarta. Sa may tuyo ani niya. Hello, Sir Jerwin? I heard nga naginahanglan ko kag kwarta. Ngano wa magamuduty? Samot nga maproblema ka kung dili ka mo trabaho. Nahibaw ko, sir. Pero, Tabangan ta ka. Basta musugot ka sa kung gusto. unsa? Makita ta. Akong i-text kung nasa. Nganong dinhi man ka sa motel nakikita? Unsa may plano nimo? Unsa may gusto nimong mahitabo? Suma, unsa man ang buhaton kung naas motel? Kung nagtuo ka nga magpahilabot ko nimo. Nagkinahanglan kag kwarta, di ba? Bisag pila pa na, ihatag na ko nimo. Basta musugot ka nga na mahitabo nato.
Okay na? Nalipay na ka? Huwag ko mag-expect nga ingon na di ka kamabaw. Nagandam kang ibaligyan mong kaugalingon para lang sa kwarta. Bisag kinsang inahan. Andam buhaton ang tanan para sa anak. Unsa? May anak ka? O, Jerwin. May anak ta, Jerwin. Ug tuwa siya sa ospital karon. Ug kaning imong ibayad nako. Ako ning ibayad sa ospital para maluwas ang atong anak. Tricia, sorry. Oo, ako may... Nahibaw ko nga grabe imong kalagot na ako kay nakigbuwag ko nimo. Ug mga sakit pa gyud ang akong mga nastoryahan nimo. Pero gibuhat lang to nako para dili ka maamong sa kong problema, Jerwin. Tricia, Gimahal ti ka, Jerwin. Mahal kaayo ti ka, maong sakit kayo nako nga mawa ka nako. Ug nagtuo ko nga makalimtan ra ti ka. Pero dili na mo'y nahitabo. Kay matag higayon nga makakita ko sa atong anak. Mingawon ko nimo. mahal pa sa kay ka, Tricia. Hangtod karon. Oo, nasakitan ko. Ug sa tinuod lang gusto ko nga makabahos nimo. Mao nga naning kamot ko nga maabot kung unsa may naabot nako karon. Para akong ipakita nimo nga nasayop ka. Pero sorry. Wa ko mahibaw nga maubadi ka na ang nagian nimo. Ako may angay mga pasaylo nimo. Dili pa uhay ang tanan. Di na ko masugot nga mawa ka para ko. Labi na karon nga nahibaw ko nga may anak na ta. Di ta mo pasagdan. Musugot kag sa dili, di kumuundang hangtod nga makuha ta mo pagbalik. Nagkinahanglan og amahan ang atong anak, Jerwin. Og dili ko gustong idaw na niya. Salamat, Tricia. Mahal kay ka. Mahal pa sad kayo. Nakita na ko ang sincerity ni Jerwin. Nga gusto gyud niyang makuha migbalik sa among anak. O gusto sad nako nga makompleto na ang among pamilya. Maong wa ko magduha-duha sa pagdawat og balik niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kada may higalang kaagi ni Tricia nga taga Cebu City. Uban sa awit nga pangayo. Awit nga nakalahan. Make you... Ang mong kaagi, gibahatan na sa radyo ni Carol Marie Cain, gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kawit. Iris lang nining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong